Hello guys, Andy Vlogs Yan, day. islanting What guys? Dapat to Yan na ba? subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you. So for today's video guys, so nalito na rin sa eskwelahan. Nalit na dyan mi guys. Sumato na ko sa eskwelahan guys. No? So maglakaw rin na ito. Woman sa papa. Waman sa si papa guys. Ang taon ng talaga. Kuwanan naman sa Cebu. So guys, pananagsak guys, dimi yatod kay naa sa Cebu si papa. Pagkaadlaw maghatod na si papa pero naman sa Cebu. Pero nagtuyog na. So nalit na din eh. Okay. Purteng ka nagtrabaho. Oh. Ha? Namdan ni mo. Ang imong Cellphone. Ikrus.